Ang mga sakop ni Leon Kilat na naggrupo dito sa Samang, naghinahinay, nagpadung din sa San Nicolas, nakabantay na sila. Pag abot yun nila dito, ang naasa tunga, si Leon Kilat. Ang naasawa, ang grupo ni Rufo Abella, dito dapita si Royo, nga na siya. Kabantay man siya na wala dili armado ning mga tawhana. Oh. Ang gidahan nila, mga binugha, mga pinuti, bu. Si Royo o si Cueto, nakalinya naman sila, ready to fire. Gamay naman to sila. Kasagaran atong mga katsila o mga gwardiya civil o lokales, gamay ray armado ato nila. Dili sa ato ang pagtuo na sila tanan armado, gamay ra. Ang mga armas nila gigamit kaning Mauser M93. Gibalahan ni siya og magazine na 5 shots. Per load, 5 shots. Sunod, ang gida na mga bala ato nila, good for 2 loads. So, napura ka bala. All in all, kada usa ka sundao na armado. Kay ba man si Leon Kilat na maura na gida nila. Giing na ni Leon Kilat ang iyahang mga sakop. Hapa! Ang distansya ani karon gikan sa mga katsila o sa grupo ni Leon Kilat, 15 metros. Duol gyud kayo. Gisugod na og duha ka buok firing line. Tira ang primerong linya. Gihurot ang 5 ka bala. Ang primerong linya nag-reload, ang ikaduhang linya ang itira. Kay bao naman si Leon Kilat na napura ka bala, nag-inihapay ra sila sa bala adto. Samtang pag-reload, nahurot na ang primero, niyasdang si Leon Kilat, ida siyang pinuti. Gitigbas niya si Royo. Si Royo ang usa sa pirmiro na namatay sa kagubot sa Sugbo. Dinhi sa 3 de Abril. Kaning duha ka kolumna, wa sila kabaw na ang grupo ni Justo Cabahar Nasloyo, nag-atang sa JM Basa. Klaro man kay istanan ang mga instruction ni Leon Kilat na kung magsugod na ang pinusilay, ikaw Justo Cabahar, ayaw sag apil. Huwata na mo atras. Ang grupo na unang iatras, ang grupo ni Royo. Patay naman si Royo. Wa na sila bala, wa na ang ilahang kuan, ang ilahang leader. Atras sila. Pabalik sa Puente de la Revolucion. Samtang sige atras, ang nagprotektar sa grupo ni Royo, si Cueto. Naabtan man sa grupo ni Justo Cabahar, giatras na sad ang grupo ni Cueto. Di naman gyud makuptan nila sa mga grupo ni Royo o ni Cueto ang kaning duha ka tulay. Sige na sila atras. Sige sila kapatyan. Ang mga patay nila o mga nasamdan, gida dito sa Kolehiyo Seminario de San Carlos, dito gipanambalan. Aning orasa, ang San Nicolas na nasa mga sakop ni Leon Kilat. Recoletos, nakuha na sad nila. Kay nag-order man to si Montero na tanang mga katsila, tanang mga opisyalis, tanang mga loyalist ug mga langyaw, pamahawa mo sa inyong opisina, anhi mo sa kuta sa San Pedro. Ang nahibilin, matoy naabtan sa mga sakop ni Leon Kilat, gipamatay, putlaglio, gipantigbas. Dito sa Konsolasyon, Liluan, Mandawi, ang pirmi nila masakpan kani mga pari. Kay dili man mamahawa sa simbahan. Ang mga sakop ni Leon Kilat, dili man sila kaduol sa kuta. Pagkahapon sa Petsa 3, nalipay gamay ang mga katsila. Kinay barko, duha ka buok gikan sa Iligan ni abot. Mga alas 5 ni, alas 5, alas 6, ang Maria Cristina ug ang Paragua. Nagbantay sa isig kilid na naa sa dagat. Pero samtang wap-an na moabot didto, muagi man ginagikan sa south, muagi man na atubangan sa Pasil. Gibombahan sa ang Pasil, ang San Nicolas. Nasunog ang San Nicolas. Pero wa maapil ang simbahan, ang mga kabayan ra. Sa Petsa 4 o Petsa 5, mo ni ang istorya na maoy nagpaila ni Leon Kilat na dili maigo og bala. Ganahan nila atakihon ang kuta. Si Leon Kilat na siya grupo pipila ka buok na maoy mo song dito sa kuta.
Ang ruta na giagian nilang Leon Kilat kaning likod sa Tribunal de Cebu, kaning present-day City Hall. Grabe ang kuan. Gitirahan sila sa mga kanyon gikan sa Fort San Pedro. Pero karong panahon na may mga armas sina Leon Kilat, dili na katong mga binugha ilahak. Ug ang pinaka-importante, ang ilahang mga kalaki, ang ilahang anting-anting. Si Leon Kilat, gasakay siya hang puti nga kabayo, iyahang gisong ang kuta. Gipabuthag kanyon, ngibuto siya nga tubangan. Natumba siya, daghan nakakita mga sakop niya, nakuyawan ang iyahang mga sakop. Apan sa ilahang kalipay, itindog na mapha. Namapara, muraragwa, sakay balik sa kabayo. Giatras sila. Kay bawa man sila na murag maglisod na gyud sila kuha sa kuta. Pagka pitsa size, niabot ang steamer Venus gikan sa Iloilo. Kay tungod atong telegrafiko, napaghuwas pa sa Kachila. Samtang wa pa tumaputol nila. Mga opisyales ani na steamer nagsulti na naay barko gikan sa Manila magda og mga sundao og mga pagkaon, reinforcements.